ang grasya niya. Kung mga adlaw mo labay na, mahimo mo pa ba ang pagsilbi kaniya? Karon ang panahon sa pagdawat niya, samtang grasya niya gikatanyag pa. Umabot ang panahon nga magbasol ka, kung sa likway mo ang gibuhat niya, ang matag sa makihusay kaniya, kay ang pagbalik niya dili na gugma. Kung mga adlaw mo labay na, mahimo mo pa ba ang pagsilbi kaniya? Karon ang panahon sa pagdawat niya, samtang grasya niya gikatanyag pa. Amen. Kung mga adlaw mo labay na, mahimo mo pa ba ang pagsilbi kaniya? Karon ang panahon sa pagdawat niya, samtang grasya niya gikatanyag pa. Samtang